Good afternoon, all subscriber. Good afternoon po sa inyong lahat dyan, ma'am, sir. Thank you very much po. Thank you po, thank you. May amigo kong gamay kaayo, ilabihan gayod ka pilya ko. Ang iyang ngalan mao si Mariano, apan siya pulos si Mayano. Bisan yungit nga numero 1, walay sama ang kagwat sinanggo. Imong hatagan og 25, mubalibad kay gusto sa 5. Pastilan, pastilan, pastilan kang bagayruha ka. Pastilan, pastilan, pastilan nimong bataa ka. Pastilan, pastilan, pastilan nimong si awa ka. Makasakit kag tiyan sa pagkinatawa. Akong amigo buutan kaayo, ang iyang ngalan nahimog Mayano. Kung may bisita hatagan niyag bangkito, pakapinan pa og kosporo. Kung sugoon siya og sigarilyo, unya ang kwarta pulos tag 5. Dili mo balik ang batang pilyo, kay nagdula naglastiko. Pastilan, pastilan, pastilan kang Marianuha ka. Pastilan, pastilan, pastilan imong bataa ka. Pastilan, pastilan, pastilan imong si awa ka. Makasakit kag tiyan sa pagkinatawa. May amigo kong gamay kaayo, siya pangag-apan gwapito. Sa pagmata kanunay lang seryoso, murag way ganang mutan-aw og tawo. Imong hagwaon aron manipilyo, dayog ingon diyi yagi ko. Apan kun may 5, mungisi ang tunto. May amigo kong gamay kaayo, ang iyang ngalan nahimog Mayano. Bisan tuod gamay siya maskulado, sa iyang tatay siya'y paborito. Kung maghilak gani ang iyang nanay, kay komedyahan sa iyang tatay. Dayog ingon, tatay ayaw yagi awaya ti nanay. Pastilan, pastilan, pastilan kang Marianuha ka. Pastilan, pastilan, pastilan nimong bataa ka. Pastilan, pastilan, pastilan nimong si awa ka. Makasakit kag tiyan sa pagkinatawa. Makasakit kag tiyan sa pagkinatawa.